Makaamping ang bata sa panalangin ng himaya na wala katapusan. Amen. Tapos sa ampun niya, usa ka pahinang no, ang simbahan sa Agibayan Christian Church. Nagatungkol kaninyong tanan nga karon kay nabunyagan na sila sa tubig nga langitnon. Ang mga bata nga inyong gigidala sa lampuanan sa Dios dili pa siya hingpit nga Kristohanon hangtod nga dili pa niya madawat ang kumpirmasyon sa mahal nga obispo. Human sa Santo Leo nga gidihog kaniya sa pari kinahanglan dayon nga batikan siya sa Santa Crisma gikan sa mahal nga obispo aron mahimpit ang ilang Kristohanong tuyo. Gikan karon hangtod sa kahaturan kinahanglan nga hatagan siya og kumpirmasyon sa madali nga panahon aron nga paglikay sa pagbasol sa kaulahian. Kaya ang kumpirmasyon sa mahal nga obispo ang maumbunyag mahimpit og tunay nga sakramento ug si Kristo nga atong Dios manalangin kaniya ug kaninyong mga maninoy ug mga maninay. Nining inyong maayong tinguha alang sa Ginoo. So tapos ang bunyag sa bata, alakaw kamo sa kalibutan sa pagigugma o pag-alagad sa atong Ginoong Dios, ang kalinaw ug ang panalangin sa Dios nga makakahom, ang anak nga si Jesucristo ug ang balang Espiritu manaka ninyo kanunay karon hangtod sa kahangturan sa ngalan sa mahal ug sa hangtod sa balang Espiritu. Amen. Congratulations. Then taamin na ang mga bata sa unang amin ninyong mga ninoy ug maninay. Basi human og kaon ha, makalimot na ta sa obligasyon no. Oh, kamo ang silbi kuha ikaduhang ginikanan. Oh, sunod kung gusto ng picture taking, picture taking. Ha? Moto yamin. Moto. Oh, picture taking. Repel to dre.